Yung nga tulingan nara human ako ni gihugasan, human na ako gihiwa ug naghugas na pud ko og lutoan nako karon sa ako ang pinaksiw. Mauna ni karon guys, ako ana ni siyang hugasan kay para hinlo ang ato ang pagluto. Ug nakalimot day ko guys nga ang akong lababo puti man di ay. So ako siyang gihapinan og cellophane kay ang ako ang lababo nga puti nagkaitom-itom sa takuling sa kaldero. Diyos ko Lord. So naghiwa na day ko guys og mga lamas. Mao nang ako ang lamas ahos og nagbutang pud ko guys og kaning sibuyas dahon gani. Kay sayang manggod siya. Hapit na siya madaot. So ako na lang gi-apil og butang sa pinaksiw. Mao ni siya gihugasan na nako. Nya ako dayon gihiwa-hiwa. Og naghiwa po dahil ko og bombay guys. So ana ra ka simple ang atong luto karon dili na daghan pay nga achichi. Simple ra gud kayo ang atong lutoon nga pinaksiw guys. Ato-ato ra gud ni nga pinaksiw. Ana ra gud basta kay tama lang ang timpla, lami na, pak na. Sulbad na kayo ang panihapon nato. O ibutang dayon nako ng isda. So i-plaster nato tarong ng isda nato kay para mutuhop gyud ang iyang lasa sa ato ang lamas. O inana ra ka simple mag kuan good guys, magluto lang og pinaksiw. Wa nay daghang kuti, wa nay daghang lamas-lamas pang unsa pa diha. Butangan day nato og suka. Suka gamay og butangan po day nato og oil gamay. Butangan po day nato og asin, kanang tama-tama ra nga pagkabutang og asin. Untopon ra nato nga dili pud siya mo parat ang ato ang pinaksiw. Butangan po day nato og pangpalasa nga magic sarap og paminta og gamay nga bitsin. Ana lang ka simple, pak na. Lami na kaayong pinaksiw. So kay naluto naman, magsukad na ta kay para makapanihapon na ta. Dali guys, manihapon na ta guys. So guys, luto na gyud ang among sudan. Lami kayo among sudan, pinaksiw nga tulingan. Ali na manihapon na ta ninyo. Manihapon sa mi guys. Magagas sa bawok. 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 Manihapon ta guys. Manihapon na ta. Naon ta guys. Isdan. Guys. Talong guys. Dalawa. Tunahan ko din. Kasi pagkasda. Ipanir bilin sa bigbo. Inom lang.
Lami kay mo sulaan karon guys. Pinaksiw. Minapunta. Pinaksiw na. Tagulan ako. Talong. Ihapon ta guys. Kung mga gwapong mga alaga. Mga gwapong mga alaga. Si Steven. O si Ginoy. Si Mikay. Ang panganay ko. Isang babae. Apat na lalaki. Hi guys! Humanad ay may pangaon. So, ako ay magpapaalam na. Salamat sa panunood ng aking video. Walang sawang panunood ng video ko. Thank you! Bye-bye!